Tanggalon ko de para way makagamit impas mong tanan. Tangdala akong matanggal nimo, tangdala. Hangol kay kam naong yung murag bomba. Tanggalon Oh, napay naong murag gasket. Kay matanggal man nimo. Sige. Tanggal jud. Hawa! Hawa! Karon na yan! Isang larawang kupwas ay aking nasilayang muli ang aking bumipas. Salamat, nasunog din akong bomba. Tagot mo naman gana hinog eh. Maipabalik ko lamang. Kailangan ginaro maglabaw eh, kaya wala yung mga kompetensya. Excuse me. Ay, ako ang schedule karon. Ay, pwede sibo gamay lang? Di schedule ay man ta diri. Ay, ano sa ka? Dito sa unya na mo, Monday man na yung kuan diri sa bomba. Ako aman diri kami schedule karon. Wait lang, natin nakabutan sa listahan nga na schedule? Di usab na magod ang rules. Mo kay sig away aning bomba kay di ta maigo. Mo kay nag-schedule ay gani ta. Mo timing jud mo sa akong schedule. Ay, wapapit ka pa naman, ang labad di ay ka. Schedule kay ako ron, manglabay jud ko. Ano masuko ka? Kalma lang ha, kalma lang. Turbo kayo. Hubog ka, sa'yo ba di mo nahubog? Pero katang himuon. Ayo sa lagi dira kay kabulong na yung plangganan. Usa pa yung pagsalud ka na may planggana. Pwede man masibog, pwede man masibog. Ayaw na isibog dira. Ano disturbo? Uy, grabe. Schedule ay man ni diri di ba? Nagbitay naman ta sa lumi nga schedule ay ta sa bomba. Wala bang kaninggo nga mag-schedule? Monday man ron. Ay Monday man inyo ha. Excuse me, Monday ni. Di man mo kasabot. Wala isog ka, ayaw ka, di ka maramang ko. Gasurang-surang mo sa akong trabahoon. Dagang yung trabahoon, gasurang-surang mo. Kamulo ka, bakit ka gilaban nun? Say-sayar ang tubig diha. Sayang sa ninaw. Gusto tayo ka dire. Surang-surang. Tukan pa kang min. Itugaan! Hadlukon matagtugaan nun. Excuse me, sing. Nagyang nga si Salome. Di lagi pwede nga magkuhan mo gamit sa bomba. Kaya ako aman ang bomba. Ako ang schedule. Nag-explain ako isa ko sagit-sagit dira. Nag-ingon si Salome Lunes daw siya. Lunes. Huwag mo gun mo sa meeting mong duha. Unsa na imong schedule? Sunday. Sunday. Lunes. Oh, Sunday man taron. Sabado ron bugo. Basta inyong schedule kay Monday pa. Ano magkuhan mo sa bomba? Di ang Sabado manggod para sa tanan paunhanay lang. Para sa tanan sa inyong kuhan. Kay kani ba yung bomba kuan ba ni kumon sa tanan ni para ni sa tanan Saturday. Tama, correct. Schedule ta di ba? Kumon bitaw ning bomba kani kumon bitaw ning bomba pero karo schedule ay gani. Kasabot og schedule ay. Kalma lang gani. Saturday man ron walay naka-schedule og Saturday. Namali lang ka abi nimo og Sunday. Dili ron. nang jud pwede. Wait lang, ano mangisog ka? Dili wala, dili pwede nga mag. Ayaw pala bikisog kay high blood diya ka, way makatabang nimo dire. Oh, kami rabi silingan makatabang nimo. Kamo manggod kay ginatuyo gid ninyo nga natay trabahoon dire naapod mo dire nya gamit gamit pud mo sa bomba. Sobraan sa ka karon. Makaputol mo sa ano ba sa trabaho sa tao. Makaputol. Sobraan sa ka kadalo. Lamlaman ang bomba kan ana. Unta. Hoy, di jud ako na ipagamit kay ako ani. Sa una pa ni di ba? Ikaw ay ikaw ginagimo Ah, ha. di ba nahusay na kapitan ani? Nga ako ani ako sige kap, ibutang ko na nagbalik dira. Ako Itanggal ko nagdulit na sa ang una. tubo, ako nagpakalot. Sa tubo ka, ako ang ning bomba. Kung walay bomba, wala din tubo, di way mo agas tubig. O saan pa Sa ko wala wala? mo ko walay kalot. Ay, Jesus, kung makilala, taon na lang ako ang bomba. O pagkalot dito sa iyong lugar. Ita ko maibot nimo, ita ko maibot nimo. Pagkalot sa iyong lugar. Ang galon ko ni. Kaya kay walay lugar sila how di sa kapakalot dito kung walay lugar kay ilang yuta Pagkalot balay ng ra. yuta dai ita doon na lang puting sarili, lubong. Tanggalon ko de para way makagamit impas mong tanan. Tangdala akong matanggal nimo, tangdala. Hangol kay kam naong yung murag bomba. Galon Oh, ko napay de. naong murag gasket. Kay matanggal man nimo. Sige, Tanggal jud. hawa. Pahawa mo. Hindi mo hawa, paningkamot na pangitag paagi ibig sa mukha kanami trabaho diri. Di mo ka kuan, di na mo kagamit alang bomba. Oh, lamlaman na. Oh, lamlamon to gud lamlamon ko Paning ni. kamote makaagas na ha. Kay nga Ay, mo sos, agas na. pero ako pila ray pagbatao, 10 mil ray bayad. Ang hindi Dapat na. Jasmine. 10 mil ray bayad. Yes, mahal kay pakalot. Oh, kano kay ka makalaba pa mo, tan-awa to, suyo pa ninyo gamit og istro. Pagkalot ilubong sa sarili ka Disturbo mo sa bomba. kung schedule, di kada karon, walay makagamit ani. Bahalag mga uhaw mo dia, mga baho mo dia. Excuse me, di ba may nagainom sa bomba? Bahalag mga baho mo, di mo kaligo, wala mo magamit, mayra ninyo. Sige na dire. Ibalik dito, ibalik. Oh, schedule nimo, ibalik na. Oh. Ano ka dali? Luran kay ka na pagkatiguang. Ano lang, hawa mo dire. Balik na dira. Hawa mo dire. Ay ko pahawa kay magkuan po koron. Hawa mo dire bago na kay taon. Hawa na lang minda. Hawa!
Ikaw sa spaghetti na. Hawa lagi! Kung di ka na. Di ka mawa? Ako din. Hawa na lang! Pati ang mangga, suko si mo kasag. Hawa! Karon na yan! Suki ka Nga. na malak ka. Hadlok man na ibog sagitan. Turbo mo ha? Wala ni mao. Ay, salamat. Hadlok man siya, kita naman katapat nila. Sang larang pang tipon.